Amen. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan mga igsoon. Salamat sa higayon na naanak po mi diri karon aron sa pagsangyaw sa iyang pulong. Maghatag kami kaninyo mga igsoon o kaayuhan labi na sa tanan ang pulong sa Ginoo kinsa katong gikapuyan o gibug-atan. Ang pulong sa Dios mao jud ang makatabang kanato mga igsoon. Walay lain makatabang kanato kundi ang pulong lang jud sa Ginoo. Una ang kinahanglan ang tao mubasa gayud sa pulong sa Dios, mubasa og Bible. Kay walay lain makatabang kanimo igsoon sa imong mga giagian na mga pagsulay kay kitang tanan na ayo tay giagian mga igsoon. Kitang tanan na atay giagian na dili nato kaya masulbad kundi ang tabang lamang sa Ginoo ug sa iyang mga pulong. Wala tay laing saligan kundi ang pulong sa Dios ra jud mga igsoon. Unta nakasimba mo karon mga igsoon kay karong adlaw sa pagsimba nato diha sa tumbuhi nga Dios, magtapok ang mga kaanakan arong daygon siya kay ang atong kinabuhi mga igsoon. Dili ta permanente diri sa kalibutan, temporary ra ta diri mga igsoon. Temporary ra jud ta diri mga igsoon, gitagaan lang tag higayon sa Dios, gitagaan tag panahon sa Dios para kita maghinulsol, para kita moduol kaniya. Usa sangkan kita may gininhawa, musangpit ta kaniya maghinulsol ta, isugid nato atong mga sala. Kay ang Dios mapasaylo sa atong mga sala mga igsoon. Dili ta mo tuo mga igsoon na kung kita mamatay dito ba ta makabalong, kung malangit ba ta og dili. Dili karon sa buhi ta kinahanglan maniguro ta kung asa ta padulong. Mupili na ka og dalan na imong agian mga igsoon. Sigpit ba na dalan? Ulapad na dalan. Amen. Hallelujah. Thank you, ma'am. Amen. Dalay ka ng Diyos sa walay katapusan. Yes, mga igsoon, mupili ta og dalan na atong agian. Sigpit ba o lapad? Kung sa wala sigpit, sigpit ka na mo tuman ka sa kabubuton sa Diyos. Kung sa maning pagtuman sa kabubuton sa Diyos, nagingon iyang pulong, sanggit ka mo, minahalman nga mga anak sa Diyos, paningkamot kay ka mo nga may sama kaniya. Mao ni ang sigpit na dalan. Kay unsa man ang Diyos, maayo, matarong, banal ang atong Diyos. Dili ang Diyos nato mabugal-bugalan mga igsoon. Ang Diyos wala nakikun sa mga igsoon kanato na pareha sa atong ginabuhat na nagabuhat ta og dautan. Atong Diyos maayo mga igsoon. Usa nagingon ang pulong sa Diyos kung gusto ka musubay sa sigpit na dalan kay sanglit na anak ka sa Diyos, kinahanglan mo subay jud ta mga igsoon. Kay ang sigpit na dalan lisod kaayo kay kalabanon nimo ang imong mga gusto. Unsa man imong gusto, di ba? Gusto ka maglingaw-lingaw, gusto ka na magsugal, inom, sigarilyo, unsa pa man, mambabae, makigilawas. Di ba mao nang gusto sa tao pero kana dili na gusto sa Dios. Ang gusto sa Dios na mahimo tang matarong, maminaw ta sa iyang mga pulong mga igsoon. Mao ni ang gusto o magkinabuhi ta. Magkinabuhi ka mo diha sa gugma sa mga gihigugma kita ni Kristo ug gikugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Mao ni ang gusto sa Ginoo maghigugma, higugmaon na sa mga kaaway, dili ta sig kasuko, dili man sig kalagot. Mao na ang gusto sa Dios, mao ni ang sigpit na dalan. Kanang magkinabuhi ta na naigugma sa atong isig ka tawo, bisan dili nimo gusto higugmaon kay tungod naglagot ka. Pasaylo ako ito pailot jud, higugmaan jud na kay mao din ang sugo sa Ginoo, dili magdumot. Isa na mga igsoon na dili ta magdumot sa atong isig ka tawo mga igsoon kay ang sigpit na dalan mao na ang gusto sa Dios na dili magdumot, pero ang lapad na dalan ang tao gusto magdumot, dili ka. Oh, God bless. Padayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Yes, mga igsoon, kung sigpit na dalan ang imong agian, wala na imong pagdumot. Ang isang pagdumot na dili ka makasulod sa sigpit na dalan mga igsoon. Kay ang lapad na dalan, tanan gusto buhaton nimo magdumot ka hangtod sa imong kamatayon, mauna ang dalan na halapad mga igsoon. Nalagingon ang Ginoo, dili maghumog-humog, dili makighilawas. Mauna siya ang lapad na dalan na imong gisubay. Apan ang sigpit na dalan, dili ka maghumog-humog, dili ka makighilawas. Ang gusto sa Dios magkinabuhitang balaan, kay ang nagtawag ka nato balaan mga igsoon. Ang Dios nagtawag ka nato balaan ng
gusto sa Dios. Mao ni ang gusto sa Ginoo, sanggit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igtungog na dunay sa lawayong pagpakikilawas o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Mao ni ang dili gusto madungog sa Ginoo nagadtong nangalagad na agihapon ning ani na kinaiya mga igsuon. Dili gusto sa Dios na makadungog siya, makakita siya na naagyapoy sa lawayon. Bisa nagasimba na pero sa lawayon gyapon. Mao gyapon ang gibuhat ang pakighilawas ug kahugaw sa tagko, sa kahakog. Bisan nagsimba na, nagbuhat gyapon niini mga igsuon sa tago para di masakpan. Pero nakita ka sa Dios sa imong gibuhat. Dili gusto sa Dios na makita ka ni ana mga igsuon. Busa na ay mga pagbadlong na angay ninyo tumanon. Busa magbasa jud mo Bible kay diha mo matudloan sa Ginoo. Ayaw ka mo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugang tiaw, angay hinuon ka mong magpasalamat sa Dios. Igsoon isa ng pagpamalikas. Dili gusto sa Dios masigi kag pamalikas kay nagtawag ka sa yawa ni ana mga igsoon para gubuton imong utok, imong kasing-kasing, maglagot ka sa imong isig ka tao. Isa na hinungdan ng igsoon nga mamalikas ka. Instead na masulbad ang iyong problema, dili masulbad kay tungod sige kag pamalikas. O di mo dyan ang dili gusto sa Dios ang mga pulong na malaway ka ng mga bastos na mga istorya. O mao na mga igsoon, naana siya sa lapad na dalan. Ini ang giingon sa Dios, timani kini walay tao nga sa lawayon, laway o hakog. Kay ang kahakog may usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa ginharian ni Kristo ug sa Dios. Timani mga igsoon, walay makasulod sa langit ang mga laway ug kahakog. O pagsimba sa mga Diyos, mga igsoon, kanang nagsalig ka sa imong kaugalingon, isa ka na sa pagsimba sa Diyos, nagsalig ka sa imong kwarta, nagsalig ka sa sulod sa imong bangko, mga igsoon, isa na pagsimba nimo sa Diyos, mga igsoon. Busa wala di kay luna sa ginharian sa Diyos kung gipili nimo ang kinabuhi diri sa kalibutan, ang pagkadalo. Mao kini ang dili makasulod sa ginharian kanang dili nimo biyaan ang imong sala, isa ka na dili ka makaadto sa langit mga igsoon. Una samtang buhi ka mamalandong ka, kailangan mo agi ka sa sigpit na dalan, lisod pero ang katapusan kalipay kalinaw mga igsoon dito sa ginharian sa langit. Kini nga atong ginabuhi diri may katapusan kini mga igsoon. Ang atong kasakit na agian diri may katapusan mga igsoon, apan muabot ang Ginoo walay katapusan, kalipay ang iyang gitagana alang kanato. Asa man imong pilion? Malipay ka diri sa kalibutan na tama lang ka 80 years old, 70, 60, 100 o dito sa langit na habang buhay. Asa man imong pilion? Diri ra ka na naay walay forever diri sa kalibutan o dito sa langit na naay forever mga igsoon. Usa mamili na ta sa dalan na atong agian mga igsoon. Ayaw jud paglangay-langay mga igsoon kay ang atong kinabuhi dili atong mahibawan kung ganus ara tataman. Tan-awa igsoon ang linog sa Myanmar, sa Thailand kung saan nahitabo mga igsoon. Kadtong mga tao dito mga igsoon ay uban nakahinulsod, ay uban wala na timing nagatugan ka. Kung saan pa man nimo mga igsoon pag hinulsod sa Ginoo matay may kang kalit ka ikamatay. Muna karon samtang may gininhawa pa ka, pamalandong diha sa Ginoo, pamalandong igsuon, pamalandong imong kinabuhi. Kaysa kung gidawat nimo si Jesus karon, tagaan jud kag kalipay igsuon, samtang ikaw nagapaabot diri sa kalibutan, habang ikaw nagapaabot sa pagbalik sa atong Ginoo. Igsuon, ang among gibati karon, kalipay kalinaw na dili ikahatag niining kalibutan na sinati na mo igsuon kung unsa ka maayo ang Dios. Muagi man tag pagsulay pero ang Ginoo dili ka biyaan ni talikdan. Usa nagaawhag ang Ginoo, nagasangpit sa kadalanan, kinsa kadtong gikapuyan o gibugatan, duol kamo kay papahulayon kamo sa Dios sa inyong gipas-an. Walay lain mo tabang kanimo igsuon kundi ang Dios lamang mga igsuon. Kanang mga kasakit na imong gidaladala karon dili na siya matanggal kundi nimo dawaton si Kristo sa imong kinabuhi. Isa ra jud imong buhaton, kinasingkasing ang pagtuo, kinasingkasing pagtuo sa pulong sa Dios. Kung dili ka mutuo, imposible kayo na malangit ka igsuon. Kay ang pagtuo mao ang bunga sa kaluwasan. Lisod ang pagtuo kung di nimo sulayan mga igsuon. Kay ang tao diha na mutuo kung
naay ninaog gikan dito sa impyerno ug sa langit na nisulti na tinuod yun dili ka na igsuon. Kinahanglan karon motuo ta na si Kristo namatay na si Kristo na tao namatay ug nabanhaw. Busa kung nabanhaw si Kristo banhawon kadtong nituo kaniya apan katong wala nituo igsoon pasayloan na joy kay nay impyerno nagitagana ang Ginoo sa mga tao na wala pituo. Ang ilang gipaka-Dios, ang ilang kaugalingon, ang ilang mga bahandi, ang ilang kinabuhi, ilan ang gibutang diri sa kalibutan, wala sila kabalo na ang kinabuhi may hangganan mga igsoon. Busa nga igsoon nag-aawag ang Ginoo, lihikayin ninyo inyong mga sala, isalikway ninyong sala, maghinulsol dawata si Kristo sa inyong kinabuhi, kay tagaan mo kinabuhing dayon, tagaan mo kalipay. Kung ikaw karon napuno ka sa problema, hawason ka sa Ginoo. Kung na kay mga bisyo, sundal, hawason ka diya sa Ginoo. Isa lang ang requirements ana igsoon, kinasing-kasing ka maghinulsol sa Dios. Maora jud namong ikasulti, kinasing-kasing ka na maghinulsol sa imong mga sala ug dawaton nimo si Kristo ug isalikway imong mga sala. Ang pagtuo mga igsoon mao jud na ang pinakasusi sa tanan. Ang pagtuo diha sa atong Ginoo Hesukristo. Walay lain nimong buhaton, dawata lamang si Kristo, tuo kaniya na siya mo luwas kanimo. Ora na igsoon, balik-balik na niya among pagsangyaw hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Balik-balik na jud ni hangtod na nay usa ka tawo nga makasabot. Kay ang Dios wala naglangan, mubalik gayud. Ug ang Dios wala nagkulang, tanan na jud nakabalo na naay impyerno ug langit. Unta ang Ginoo magpanalangin kaninyo mga igsoon, maghatag kanyo kalinaw ug unta nay isa ka tawo na gihikap sa Dios karon, gihikap sa banal na espiritu na pagaluwason sa Dios. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan mga igsoon. God bless.